Video nga gihatag sa Balitang Bisdak nagpakita ni Mayor Tomas Osmeña nga miadto sa Parian Police Station. Kini ang posibleng usa sa basihan unya sa pagbasaka sa kapulisan og kaso batok sa mayor. Ani ang report. Una nang gibutyag sa Police Regional Director ang iyahang pagsuporta sa kasong ipasaka batok kang Mayor Tomas Osmeña. Nunot kini sa giingong pag-intervener sa mayor ni atong miaging Biyernes sa tulo ka mga dinakpan. Sa kuha sa CCTV, makita ang pag-abot ni Mayor Osmeña sa presinto. Dili maklaro ang audio sa maong video. Makita sa laing kuha sod sa presinto nga nakikistorya ang mayor sa usa ka pulis o gitudlo ang kwarto sa iyang wala og didto misod ang mayor. Sa sod sa kwarto makita ang ubay-ubay nga mga tao nga giistoryahan sa mayor. Makita usab ang pagkuha sa mayor sa iyang pitaka, din mikuha siya og kwarta o gihatag sa usa ka babae. Pipila ka gutlo misulod ang pulis nga una nang gikaistorya sa mayor nga nagunit og cellphone. Nagsulti sila makadyot og makita nga misinyas ang mayor og migawas sa maong kwarto ang mga tao. Adunay uban sa grupo nga nagpa-picture kauban si Mayor Osmeña. Makita ang pagpanggawa sa maong grupo. Tulo nila unang giaristo sa kapulisan tungod sa pagbaligya o pag-refill sa mga butane canisters. Ang aksyon sa mayor gireklamo sa pulis. Gisuwayan sa pagkuha sa GMA Balitang Bisdak ang habig sa mayor sukad mibuto kining isyo. Apan wa pa mopahigayon og preskon ang mayor. Sa interview sa Cebu Daily News, giangkon sa mayor nga iyang gitabangan ang dinakpan tungod kuno sa kagamay sa kalapasan.